Sa atong nasod Pilipinas, pipila na lamang sa atong mga nitibong kahoy ang nahibilin tungod sa walay puas nga laging og mga pagkaingin. Apan salamat sa pipila ka mga katawhan nga nagpakabana aron sa pagpreserbar sa nagtikanhit og nagtikawala na nga mga native tree species sama sa lawaan, yakal, magkuno, kamagong ug uban pa. Usa na niini mao ang Liptong Woodland nga ato ang mahimutang sa Barangay Liptong, Bacong, Negros Oriental nga gipanagiya ni Rene Tatay Iti Vendiola gamit ang teknolohiya nga rainforestation farming. Unsa og diin man niya nakatunan kining rainforestation farming, mao kini ang iyang malipayong isaysay kanato. Ang rainforestation farming na akong ideya nga nakuha pag training gyud dito sa BSU 2004. Dito gyud ko nakakat-on unsaon pagpananom og mga kahoy nga lumad. Ang kato nga training murag kuan kanang inunta ang pag-ari diri nga kanang pagikan diri nga ang akong hunahon na naijutay ragod nga kaalam kabahin sa pagpanalipod, pagpreserbar, pagpananom sa kahoy nga lumad. Pag balik na ako human sa training, murag nag-awas-awas ang akong kahibalo gikan sa paghuman akong gitambungan nga training sa BSU. Iyang gibutyag kung unsa nga mga klase sa nitibong mga kahoy ang iyang gipadaghan diha sa iyang natukod nga woodland. Pag sugod akong kulikta, naapa ko'y apitong, dayong naay apitong balaw, apitong hagak-hak, dayong nako'y mga lawaan. Murag atong sugod nako is naara ko'y 5 ka klase nga Dipterocarpa sa nga family. Dayong mixed with non-Dipterocarp. Kay ngano mangyong mga native tree species man ang angayantang patubuon, inay mga exotic tree species nga kadiyot dang patubuon. Paminawa ninyo ang iyang gipahayag. Kuan kanang dili man kita ray nakabenepisyo. Kay kung tanom kag lumad nga kahoy, kuan kanang kumpara nimo sa introduce ang atong lumad nga kahoy kung magtanom ka dili para sa imong kaugalingon, nakapakaon ka sa mga langgam, nakapakaon ka sa mga kabog, nakahimo kag puloy-an sa mga tabili, mga kanang crawling, mga insekto nakahimo kag puloy-an. So nakabenepisyo ka sa imong pagpananom og kahoy, unya i-mix nimo nasab kay area. Pareha ani na ako area para sa fruiting trees. So nakabaligya ko og lansones, nakabaligya ko og rambutan. Unya kon guna siya kanang kung panahon nga mamunga, wala ka kayo hago, magdawat na lang kag kwarta. Unya munay nakabaliswa sa pagtuo sa mga tawo nga motanom ka og lumad og mix nimo og fruiting trees. Mawad-an kag panginabuhi, pero karon nakita nato nga nadugangan pa ganing panginabuhi kay kaning akong gi-establish nga Liptong Woodland na inipuyo diri nga Negros Scope sa all. Unya ang mga foreigner mo ari diri mag-pictorial 1,000 man ang per pictorial nila diri. Unsa may makakaayuhan nga mahatag nining rainforestation farming diha kaniya o sa atong kalikupan? Kuan kanang ang benepisyo nga nahatag diri nako is sa monetary usahay kanang pagpanitan katong nakadaog ko sa Rappi. Ang cash price ato is kuan kanang 440,000. So nadugang ang movement nako para pagpakatap pag spread out sa kuan kaning niong rainforestation farming technology. Murag mas nidaghan, mas mahaluag ang akong paglihok-lihok. Unya dayong sa kuan pod kanang benepisyo nako is kung sa tawhanon nga panginabuhi is didaghan akong amigo. Unya dayong imbitahon kog mga university para mo istorya. Dayong nabot-abot ako laing lugar para lagud mo spread out sa rainforestation farming technology niya. Na ako'y honorarium ana ma'am, dili na mo adto ko nga wala ko'y mabalon inig uli. Ang tumong sa pagpadaghan sa atong mga nitibong klase sa kahoy dili malampuson kung wala usay mo sagot niini nga konsepto diha sa ubang mga lugar. May mga susama ba kang Tatay Iti nga mipahigayon niini diha sa ilang lugar ug sa uban pang mga dapit dinhi sa atong nasod? Si Rene Tatay Iti Vendiola usa ka maayong ehemplo kanatong tanan alang sa pagpanumbalik ta sa mga hapit na mahanaw nga mga nitibong kakahuyan diha sa atong kalasangan. Siya mao ang Rainforest Hero 2018.